mga katugsok, mga trabaho na ko ron nga pamugas versus paningkamot ni siya. Mga siya mga katugsok na operator sa karon aning akong gidaan. Kurog basta akong tiil oh. Oh, tanawa. Kurog. Karon ko ka drive sa dali. Tuwas sa tugtok brad. Ato. Okay. Na mauning ang panarbaho sad sa ilani gyud na ko pero sa akong barad yanor kayo. Kay nang ano siya magyud mo master driver operator aning lubasa. Nya amo ni gibuhat mga katugsok. Kay nga buhi. Mao ni nga ang tanan nga pangabuhi nga tinarong ako ginanghimo aron sad paras kong pamilya sa matang kusa. Basic kinsa parehas akong barad. Iyaha mao sa gihimo para sa iyang pamilya. Kining makinaha mao ni siya nakapabuhi og nakapadagko sa iyang pamilya. Mao siya ni nakapadagko og pagkagamay sa ako ang pagkatao. Kay nasawot ko kay perting bugata. Oo. Di ba mao ni nakapadagko sa kong pamilya pero nasawot ang iyang papa. Totong Tugsok. Mo. Pwede maglugos mo kadao gani. Saan mo ani? Buklon pa na siya, Brad. Oh, gabson pa din ha? Be, pandaron pa. Gini ko Mr. Driver ani. Kita mo na.
ang inyong idol, Diring Dapita. Tangan, ano yan? Katong mangga nga nagtumba sa kamo na puslan diya po. Oh. Mga katugsok. Wa pa gani mauling. Nanay ni palit. Yun anak ang Paningkamot. Rap! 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 Ikaw na si Mama! Bawas ka na? Okay, mga katugsok, mauna na ang Paningkamot versus Paninguha ha. Inyo ning makita sa akong channel, Totong Tugsok TV. Ayaw kalimot sa pagsuporta, pag-subscribe sa akong channel. Kini inyong idol sa kahanginan, Totong Tugsok. Tugsok.